Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako mosupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mohampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako, kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan, ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Marcos. Sayo sa buntag ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudyo ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gikadinahan nila si Jesus, gitaral ug gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo?" Si Jesus mitubag, "Giingon mo." Gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang, busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya, "Dili ka ba lamang mutubag pagkadaghan sa ilang gipasangil kanimo?" Apan wala gihapon si Jesus mitubag, ug nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag pangilin sa Pasko sa mga Hudyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi ug usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tawo. Nahiatol ni adtong panahona nga may usa ka tawo nga ginganlag Barrabas nga gibilanggo uban sa mga misukol sa mga kagamhanan. Nakabuno siya panahon sa usa ka kagubot. Sa pagkapundok na sa mga tawo ug nagsugod na silag pangayo kang Pilato nga himuon niya ang nabatasan niyang buhaton, nangutana si Pilato kanila, "Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo?" Nasayod man gud si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gisibahan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tawo nga pangayoon nila kang Pilato nga si Barrabas maoy buhian. Misulti pag-usab si Pilato sa mga tawo, "Unsa man di ay akong buhaton ni ining inyong gitawag nga hari sa mga Hudyo?" Ug misinggit sila pagtubag, ilansang siya sa krus. Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo, nangutana si Pilato. Apan misamot sila pagsinggit, ilansang siya sa krus. Buot magpahimuot si Pilato sa mga tawo, busa iyang gibuhian alang kanila si Barrabas. Unya iyang gipalatos si Jesus ug gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador ug gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuloban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula ug naghimo silag purong-purong sa mga sangang tunokon ug gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya ug nag-ingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudyo." Ug gimunalan nila ang iyang ulo ug bugang, gilud-an siya, giluhod-luhuran, ug giyukbo-yukbuan.
Human nila siya bugal-bugali, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula, ug gisul-ob pagbalik kaniya ang iyang kaugalingong sapot. Unya ila siyang gitaral sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga mao pagayoy pag-abot sa syudad gikan sa banika, ug gipugos nila siya pagpas-an sa krus ni Jesus. Si Simon taga Cirene, amahan ni Alejandro ug ni Rufo. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Calavera, ug didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag tambal nga ginganlag mira, apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin ang iyang sapot, ug nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, ang hari sa mga Hudyo. May duha usab katulisan nga gilansang sa mga krus uban ni Jesus, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha, ikaw di ay kadtong muguba sa templo ug motukod niini pag-usab sa 3 ka adlaw. Karon kanaog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus. Miingon sila, nakaluwas siya sa uban apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-awon ta kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron tuuhan ta siya. Ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudto na, nalukop sa kangit-ngit ang tibuok yuta nga milungtad og 3 ka oras, ug sa pagkaalas 3 mituwaw si Jesus sa makusog, Eloi, Eloi, lema sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Dihay mga tawo nga nakadungog kaniya ug miingon sila, pamati kamo, nagtawag siya kang Elias. Unya midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod og bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka lipak. Ug iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus ug miingon, abi tan-awon ta kun manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Si Jesus misinggit og kusog ug namatay. Unya napikas ang tabil sa templo gikan sa itaas ngadto sa ubos. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo nga nagbarog sa atubangan sa krus sa nahitabo sa dayon ng kamatay ni Jesus, miingon siya, tinuod gayod nga anak sa Dios kining tawhana.